Mubayad ba tag pastor? Ay gala. Usay ang termino nga pastor ato ni siyang ginarespeto nga pulong tungod kay kining termino nga pulong pastor gi-address ni sa atong Ginoo Hesukristo. Siya ang tinuod nga pastor. Muna mga igala. Sa ako naay daghang mutawag nga pastor. Ato man puna siyang ginarespeto. Kay ngano man matud pa sa balaang kasulatan, si Kristo ang pangulo sa mga pangulo, sa mga magbalantay, chief of pastor na mga igala. Yan na po na yung mga requirements. Pero dili na ito na tagagibugaton, mga pastor. Ang pangutana din nga pwede mo komentaryo mo bayad ba tag pastor? Para magdili man na siya biblical nga termino nga bayra na to ang pastor. Ingon ang Ginoo, muwali, ihatag nga walay bayad. Kay nadawat ninyo na nga walay bayad, ihatag na sa walay bayad. Pero na mga teksto nga atong basahon din sa unang Timoteo, kapitulo 5, versikulo 17 hangtod kini sa 19 atong pagbasahon. Ang mga ansyano nga maayo sa ilang pagdumala kinahanglan pagaisipon nga tako sa doble nga pagtahod. Ilabi na kadtong nagpangabudlay sa pagwali o sa pagpanudlo. Kay ang kasulatan nag-ingon man dili man busalan ang baka baba sa baka nga nagagio kini sa trigo ug ang mamumuo tako sa pagdawat sa iyang suhol. Dili ba pagtagdon ang bisan unsang sumbong batok sa usa ka ansyano gawas kung kini na pagapamatud-an sa duha o tulo ka mga saksi. Mga igsoon, naghisgot si Apostol Pablo sa sulat niya kay Timoteo nga ang ansyano nga maayo nga nagadumala idubli ang iyang pagtahod. Sumuni siya nga usahay mga igsoon ang pastor o ansyano mao man siya nga trabaho, ang pagpanudlo, ang pagwali, ang pagtambag, pagdumala sa panimalay sa Diyos. Kung maayo siya nga magadumala, tako siya sa pagtahuron. I-honor na to siya. Sa kasagara mga igsunan, mga pastor na ginasay mga honorarium. Tungod kay ato silang gina-honor. Doble nga honorarium. Doble nga pagtahod. Matod pa subala sa balaang kasulatan. Kadtong ansyano or pastor nga maayo ang iyang pagdumala. Dili siya maghari-hari. Niya gani matod pa dinhi. Kung naay mga sumbong, dili siya tagdun. Naay isumbong, katong pastor, murag ibutang-butangan lang ba? Niya dayon, ang uban pong pastor, mutuo po dayon. Niya, pangitaag bikil ang pastor, pero sumala dinhi kumaayo yang pagdumala, irespeto gihapon siya. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, kining mga ansyano or pastor o mga elder sa simbahan, mga higala, anointed sila sa Ginoo, gi-anoint sila sa Ginoo. Sama ni Saul, no? Gi-anoint siya sa Ginoo ingon nga hari. Si Haring David iya siyang girespeto, gitahod. Girespeto ba ang iyang pagka-anointed o ang iyang pagka-pinandungan, pagka-tinudlo ingon nga alagad sa Ginoo. So kining maghisgot kag pastor or ansyano sa balaang kasulatan, dili ni sila ordinaryo nga tao. Mga tao ni nga takos, tahuron o respetohon. Muna usahay pod ang mga sigka pastor dapat magrespetuhanay, magtinahuray. Dili ta nanang kinaiya nga walay respeto o walay pagtahod. Respetuhon nato ilabi na ang iyang trabaho, no? Ingon nga maayo man ang iyang pagdumala, labi na sa pagpangabudlay sa pagwali. Kinahanglan matod pa sa Ginoo bisan ang baka dili pwede busalan panahon siya nagio kay takos siya nga mukaon bisan ang mga mamumuo takos siya nga mudawat sa iyang suhol. Una kung magwawali ka nabuhi ka sa pagwali. Pero kining bayad mga higala sa imong mga uban nga dili ta mo pakasal kay dako magbayad. Dili na siya terminuhan nato nga bayad. Ato nang itermino nga love gift. Dili na siya kay mga kaigsunan ang mga pastor nga naga-serbisyo sa samang paagi panalitan sa kasal, gi-hire nimo gikan sa layo nga dapit magpliti sa barko. So dagi kay hunahunahon nga obligasyon nimo na, obligasyon. Dili na nimo pwede nga i-deny ang obligasyon nimo. Ingon nga naga-serbisyo ang maong tao kay di man pwede busalan. So kung do na kay ihatag ayaw igna nga kini bayad. Nay usa ka tawo nga nagdekorasyon sa kasal. Nangutana ang nagdecorate, pastor, pila may gihatag sa imo? Gihatagan kog 5,000
30,000. Nangutana ang pastor sa imo kay ikaw may nag-decorate pila may imo. Gitagaara mo kog 30,000 amo maninggi ko 30,000, 30,000. Naingon dayon ang tao, siya ay na lang pagpastor ay pag-decorator na lang. Mga igala, ang pinaka-importante, ang tao makamao muhimo siyang obligasyon sa tanang tao, ilabi na kung pastor o ansyano. Dili nato na ingon nga bayad. Iya nang katakos nga siya ang ngayon usab nga hatagan sa iyang pagpangabudlay. Salamat sa inyong pangutana. Kung doon na mo'y mga ikadugang, pwede ra po ninyo nga i-send diri sa ato nga programa mga igala. I-comment lang ninyo. Salamat.